sa mga locally stranded individual kun LSI nga mopauli sa tagsa-tagsa ka mga probinsya, nagsugod na pagpanghatag ang dakbayan sa Subo og financial assistance. Aniya ang report. Naabda namo si Jegan Briguli nga nagkubra siyang financial assistance gikan sa Department of Social Welfare Services kun DSWS. Magamit niya kini sa pagpauli ngadto sa Southern Leyte, human siya matanggong sa Cebu City, sukad pa ni adto Marso. Sa katapusan makita na niya ang iyang pamilya, human mahatagi og ayuda ug pagtugot nga makabalik na sa ilang probinsya. Pasalamat ko sa kon bisag na mga struggle na nakuha na mo na nakadiskarte ko ba. Nya manawagan lang ko sa uban namong LSI dire nga kuan lang dasig. Usa lang si Briguli sa libuan ka mga LSI nga mahatagan og financial assistance sa Cebu City Government. Matod sa OIC sa DSWS, nga 18,000 ka mga LSI ang na-record nga diya karon sa syudad. Dulan sa usa ka gatos pa lang ang ilang naserbisyuhan tungod kay kinahanglang mosubay gyud sa proseso. Atong pag-meeting pa namo sa DILG uban pa, so 18,000 gito ka LSI. Pero karon sa so far ang ilang gihatag namo nga 60,000 60 ka buok per day. So ang uban nang larga naman ang uban wala na nakahuwat sa financial assistance sa giayuda. Magdepende usab ang kantidad nga ilang mahatag sa probinsya nga padulngan sa mga LSI. Samtang gawa sa mga outbound LSI, gitutukan sa karon sa DSWS ang mga inbound o mga LSI nga moabot sa syudad. Sila mahatag sa pasiunang panginahanglan sama sa pagkaon ug ubang mga ayuda. Categorize man gud nato ma'am kung mobiyahe ka og kanang pananglitan kung province ra ka mobiyahe gi amo na siyang gikuan og 1,000 to 1,500. Kung mobiyahe ka mutabok na ka sa dagat, kung ato kag Negros, so mutaas-taas na siya, maabot na siya ganang 1,500 to 2,000 per individual, per passenger ang mong gikuan sa ilaha. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.